Mga manindahay og pabuto sa Dakbayan sa Lapu-Lapu nagmingaw. Bisan pa sa bispira sa Pasko. Si Luan Mirondina sa report. Nagminghoy ang mga manindahay ug pabuto dinhi sa Barangay Babag tungod kay menos ang ilang mga halin. Gani gitaparan na lang ni Hilda Mustafa og buko juice ug saging ang stall niya sa pabuto aron lang may halin. Kani adlaw tanawa murag dili Pasko. Murag dili 24. Mingaw sa nga tanan, wa gitang tikaw-tikaw, naipila ka buk. Laktaw-laktaw lang. Niya ako sukad gani bundag, wa pa ko'y uno. May pa akong buko, akong saging halin pa. Pasado alas 11 ganihang buntag, may pipila ka mga customers nga among naabtan. Sama ni Fortunato Baguio, nga bisan pamansa na sinating pandemya, migahin og gamayng budget sa pabuto. Basta malingaw lang po ang among mga bata sa kuan kundok. Murang gini kalipay nila po. Ana, pero kwitis gyud dili gimi ana kay delikado magkon kay simbak ko yung mahuhog sa atop, yung buto dito masunog. Ganiha, mipahigayon usab og hiniusang inspeksyon ang mga sakop sa Lapu-Lapu City Fire District ug Lapu-Lapu City Police sa mga stall sa pabuto sa Barangay Babag. Hinuon na suta sa mga otoridad nga compliant man sa mga lagda ang mga manindahay ug pabuto ug gituman usab niini ang mga health protocols. Apan sa gihapon, may pahimangno ang taga Bureau of Fire ngadto sa publiko ning pagsaulog nato sa Pasko. Kinahanglan sad nga before ta matulog ato yung siguroon nga na atong napalong tanan nga mga Christmas lights and Christmas decor kay maog yun ay kasagaran nga mahinungdan sa sunog. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Mirondina, Balitang Bisda.